ang mga gapnod sa kinabuhi. Kapildihan sa duwa, kapakiyasan sa gugma, mingtulo mga luha, kasing-kasing nag-uga. Kining kasinatian nga inyong madunggan. Paminawan ninyo, basin makarelate mo. All-star cast ang artista, aron buhion ang drama. Idol Dagul ug Inday Tanini sa mga gapnon sa kinabuhi. Prepare yourself for the big fight. Cheer! Idol! Dagul! Og Inday. Asa idol lagi ni sa tanan, ba idol lagi pakiskisan mo bi. Tinuod gyud ay kung nana ka sa saktong pangidaron. True or false? If you're in nice condition. Ang gusto lang nimo mailuna sa kinabuhi. You want rest in peace. R.I.P. Tawgan na lang ko ninyo og dudes. Just call me dudes. Diosdado gyud akong tinuod pangan kay Junior man ko. Diosdado Junior for sure. Taga Gem Village, Maa, Davao City. From Gem Village, Ma, Davao City. Tungod kayo patkatuig na mini princess. Because, we have a 4-year relationship with my girlfriend, Frances. Unya ako ni tungtong na pod sa edad nga 29 anyos. And me, I put in, in middle of the 20 years old, I think. Di ko gusto mo tungtong og 30 nga wa pa ko maminyo. To tell you honestly, I don't like to marry you, because I'm put in a 30 years old, 30, 31, 32, 23, 34, like that. Very old. Mo na gusto na kong agdon og minyo si Princess. That's why I forced to, to get married with Princess. Doon na mabugoy tinigong gamay. I have a piggy bank. Dig, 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 dig. Ouch. Apan wa ko magdahom. Nga sa dihang ako na siyang hagiton sa pakigminyo. That's why I don't expect to get a married and will you marry me? Dito na magsugod ang gapnod sa akong kinabuhi. And this is the start of the start of my life. O ginini! Ang itabo! And this is the Libog lagi ko ron ay. Ano man? Klang, tabangin ko, bi. Oo, sige. Unsa man na? Tabangan ta ka. Basta di lang kwarta, ha? Mulubiya ka. Kagid ba di? Pinsa dahil ka. Dili ko mangutang ni makuha ba? Gusto na ko makig... Unsa? Ah, katawa man ka. Di, lagi. Ikaw, gyud. Sige na, unsa man na? Unsa man na imong problema na po? Or unsa man na siya, eh? Di, gusto na ko makig-minyo lagi kay Princess. Ha? Si Princess? Seryoso ka? Ano mo di makakatuo nga seryoso ko? Ikaw ba? Naglubi akong si Princess na... Sus! Oo, oh, unsa na pod? Ako na pod. Oh, andaan pala gid ko katawan jud ko nimo ba? Andaan pala gid ko. Asa na po mo na una? Ako pa. Anak yun. Anak yun. Oh, ano naman sad? Hindi ko kabalo mo seryoso. Mao man. As in, gibinawa nga na binay mo ng mga babae diha. Kaya grabe jud kay. Kadugay naman ta amiga, dugay naman ta kaila. Wa po ka modapig na ako. Sa karon mo dapig ko. Unsa may gusto diri mo kay Princess eh? Siyempre, gusto na ko magbinyo gani Miki. Mahapit. Unsa problema si mo sa iya ha? Tudloy gani ko sa pag-propose kini ko kabalo. Sus, Diyos ko kaluin talag ni mo do. Propose. Di ka kabalo lalaking dako. Naunsa naman ka? Hindi ka karon na ba ako mo propose? Wa ba jud ko gipa-proposan sa una. Ikaw ba? Daghan di ka gipahilak sa una, di ka kabalo? Pag-propose ug ang pagpahilak lahi na. Kabalo ka nga nihilak po to sila. Tears of joy magyapon to. Wala wala ko Di man mo gipahilak. Magbulag mi muhilak kay nalipay oh. Oy, Karon na ba jud ko nagseryoso babae. Upat na ba yung may katuig mo na nga pag hapit na mo na mga 4-year anniversary karong sunod semana ba sa buhaton ako. Saan ako pag-propose? Ay, ani na lang. Ganahan na siya mga beach-beach diha. Something nga, mga dagat-dagat, good. Ba, ba, sige, mga hindi na siya ganahan, kaya na siya karanasan anang lumos-lumos. Ah, oo, sa bagay po, nabugay point niya. Oh. Kung ano nga naman na sa beach, sa iba po, ang setting, man yung pasabot mo. Oh. Tapos, Dala na siya dito, tapos dala kag flowers. I-surprise ni mo siya. ano, mingon ako, will you marry me, anak? Oo, syempre. Apilan pa na ako chocolate na. Ay, may pati-sing-sing, para doble tanan. Malipay ng kalag niya. Sunod na lang ang sing-sing. Uy, kay wala man ay uso ron. Gasto na kayo. Eh. Tigom na para sa kasal. Will you marry mo kaya man? Manaman kayo po na sing-sing ni kasal. Ano sa man ka? Well, palitin lang ko nagbubot gud diha gud nga pakapin no. Para na isip. Kung ikaw ba to, pwede ra. Ano na anak lang. Sumong ko nga. Sige na. Salamat sa tip, Oh, ah. sige. Suwayin lang gud. Suwayan ko na. My life. Oh, unsa man? All my life. Ay, kali lang. What? Ano mo ka? Namasol ko na kagitaanan sa muka. Okay, my life. Eh, pamilya Lang ang sa dagat. Sige, balik-balik ang dagat, oy. Karon na gayo tapos. Wabay sa pa diha, wabay sa. My life pa paminaw sa ba? Unsa man, unsa man? Ah, di ko, di ko. Di ko. Pagani. Ah, flowers for you. Oy, sa may kuan tagatag magag kuan bulak na ako. Na ko'y sakit. Mabakuhan man sa danimo. Sa may nakaon nimo, sa okay ra ba ka? Pa-check up ha, pa-check up ha, murag lain na kada, murag manamilit ka, sa man. Uy, subakoy. Unya, anong inana man ka? Ano, chocolate para sa inyo. Kabalo ba ka nga, di jugo ka na. Kano, hapit na pila ta ka tuig, be, pila, upat na ta ka tuig. Kabalo ba jud ka nga, di jugo ka na na chocolate kay madaot ang akong ngipon. Kabalo ba jud ka akong ngipon gina, ginating ginamintin ni Kwan, Dr. Rovic. Ha? Ikaw sa man ka? Kasi sa'yo kwarta ba? Maglagot ako, mag-away na kita ni Ron ba? Awa sa mga tubangan, be. Pawa ni sa mga tubangan, be. Irita ni nung kunimo ba? Ano? Ano pa ganit resulting? Kung sa sulti nimo? Ayaw na. Tapoy ra ka. Record na lang nila sa cellphone na. Aminangon na ako, nagmagpulit ka. Suko mo ka. Sa mo kay kay ka kalas-kalas ka gitigo pa na nimo ginegosyo pa na nimo imong kwarta gipalit og chocolate. Ha? Kabalo ba ka nga? Wa ko'y labot. Girintahan ako Wa ko'y labot. Kananan diri, exclusive lang para. Unya gisugot ka, unya gisugot ka awa oh. Ha, exclusive oh. Kasi yung sayo ka kwarta. Ano pa? Mura ra ba yan? Pagkaon para sa tunduha. Haba-haba na. Gusto ka para di na masayang. Kalas-kalas ang juga kwarta ikaw ba? Ikaw dudes ba? Kamu na ba sa mga dudes no? Mga kwan jud kaayo mo. Ha? Ayaw ba? Ayaw ba? Ayaw ba? Aha. Ayaw ko na. My life, asa man ka? Maula ka na ko. Nakita ko may kasama na. Aha. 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 Was ist los mit dir, mein Schatz? Aha. Ngatag kag singsing. Wala. Wala lagi. Amo, lagi sultian ta ka nga paghatag og singsing. Kay proposal baka na imong gusto. Basig mo na iyang gipaabot, singsing. Pauban ko ni Ubi, yung nindot na singsing. O sige, sure, tara. Asa man ta magkuan? Imong gusto adtuan. Nga mapalit ko Sa tag-illustre, dagan mag mga kuanan diha. Tara. Ah, go! Come with me. Gonna take you where the music is free. Don't Okay na, nindot na. Okay. Nindot kay ni boss. Boss, iyap ni mo ni boss. Isukat Si na, Manong isukat pa. ba? Si Manong, magpalit Manong, hi. Ah, Brad, dili ba nimo lagom na ihumulig suka? Birds, di na birds, bisan pa kasi singa birds. Bisan pa kita ng hulog, iho mo ni mga suka. Di kita mo. Babe, babe. Eh, Dala ko suka diri. Ah, da. Oh, ihumol ako ha. Ah, Oh. Uy, Nilagom man lagi. ano sa ah, ikaw na iho lang big suka be, di ba? Ricky man, tumoy. Kani, kani lili, kani midnight sale, panggabi ni siya nga baligya. Ano siya? Dili na lang mo palit ako sa tanawa ko mga singkis eh. Ayaw, kuha Ayun na. daw sa pikas daw. Sige daw, sige. Sus, na natin kuha diri, na Kwan. ni. Obi. Sa customer, ilugod. Ang masoya magkakapanggabi eh naman naging mong alahas na ako ni original na eh. Ikaw na, patanawa daw min Ano no. nung? Original yung mga singsing no? Bitaw. Ay, dili nilubot sa baso sa kape. Ha? Original yung mga batuan ni sir. Ako pa naguha ni dito sa kuwan. Dito na ako Ikwari nilikuha. na na niya mga bato dyan sa maasir. Asa man di ka manguha ang bato sa kwari man dyan. Unsa kini nga bato manong? Eh, basta bato ko. Dapat yung bato ka kuan. Bildo, di bato. Ay, marinindot siguro niyo. Kanin, Sino? ikaw ganahan ka? Oh, okay po siya. Gwapo siya tanawon. Social. Sabi na eh, kaya ko boss, ah, boss. Kani boss, bato boss. Ay, pangilog mga customer, sa ka. Kani boss, bato ni boss. Ano, tama? Panglugod man. Panglugod eh. Eh, Palo-palo, eh, palo-palo din eh. Ah, kanina lang siguro ako anong? Kada ba, yatag na ko. Bantay lang ka sa Ano, kung ano eh? na ano ha. Bantay lang ka sa kung ano. Ewan ko nasa kung anong pila presyo kay naulaw ko. Tiraon tayong sumpak ba? Wadyo ko dadok na mo, ako pitsakorno din ito. Sugay ni Storo rin. Ganahan gani? Lang? Okay ka siya. Oh. Pila ninong? Yatag na ko na sa ibuhag kuan. 5,000. Ah! Grabe po na, oy! Kasi ka sa kuha, Fred! Bantay na yan! Kasi, bisag pangit kay tudlo ning imo ang uyab ni mo. Bagay na yan. Mapagkaday ko ba huban? Kani tawag na 5,000 na siya, pero Manugay ba? nisale na ko na 50% di 2,500. Pero kabalo, kuha makay 2,500. Maski 2,000, wag gani ka. Samot na sa kalibo. Ah, diba? Yatag ako ni 500 ni mo. Oh, sige. Oh. Yes! Dili sa kuha, boss. Nana, boss. Wala lang sa kuha. Ah, 250. Ay, kambiyan pa man ka. 250, 250 ka lang. 50. 50 pesos na sa kuha ba? Ha? Malugi mo sa tas. Ha? Ay, ito, ana, boss, kaya na mga piki na takla na yung simsim. Hoy, nauna ko rin sa loob, badagan do. Isa may mong kalaban na ito. Tulumi, tulumi kabok. Ako, pulis, yung katong tagiya. Matete, tete. Wala na, uy. Di ka magpakaon diha? Oy, diri, diri ta sa San Pedro. Ah, kana kaning waffles o kaning murag. O, sa man ang waffles? Eh, pila ni mong waffles, te? Size lang na. Agay kog duha. Oh. Kaya kuha, kay tres lang. Ah, kana na lang tag tres kay barato. Sige, grabe. Sus, eh, kakunat ba? Grabe ni waffles. Murag Kunat man na kini nga waffles. Murag man gumay mong waffles diri. Ay, ay, panay waffles pa lang, oy. Bro, ya, gusto ka? Ah, pwede po, sige. Oh. Skin skin, gusto ka? Ali ko na, kolesterol man na. Ah, kanina lang, quick quick. Gusto ka? Ah, sige, imo ang yelo. Ah, sige, ako ikaw na na. Dali. Sige. Maganda ni gusto. Ay, puya eh. Abtan yung gabi ba? Salamat kayo lang ha. No, uy, basta pa yan, uy. Ikaw yun. Barkada, good ta. Siyempre. Sa tanaw ni Muklang, Masugot na siya. magustuhan ka niya, musugot ka siya. Masugot na siya kung di na siya pilian. Ano na akong kakulbaan ba? Ako ready naman na ako ba? Marag siya man ang dili. Sus, mana lisod gid ba sa babae, dili na gusto. Di pa gusto magpakasal. Oh, sige, mo na ko ha. Oh, sige. Bye-bye. Mm. Amping. Uy. Uy. Ay. Nihok ba ko ka? Sorry, sis. Mato na ko. Sige, bye-bye. Baby, get on my Cadillac. Oh no, I wanna dance my cha-cha. Sa manuktok ang gabi eh, namang dako alas 7:30 pa naman di ay. Ah, Ay, ay di ni mo di CR man ni galas gawa man ni na siga sugad. Ay. Ah, Charan! Aki! kisa ka. My life! Ah, Kita. alay ko pakurate lagi, alay ko pakurate, pakurate. My life. Ako sa makadiring, ang matulog naman ko. Mag alas 8 pa lang. Balo ba ako nimo? Gikapoy ko, gikapoy ko. Abtan gani ka, mabasahan pa kayo ko na imong mga likes kayo sa Facebook, alauna na sa kadlaw. Diosdado, ayaw kong sa muka, Diosdado. Buds lang ba eh, bundak pala yun na yung my life eh. Asa man, dos taas, dos gamay. Like, taas na lang. Ah, pero katong dos gamay nga, kuhan, taga Turing. Eh, sa ka dos nga katong taga Skyline. Ay, kung ano ba? Sa may, manong init mo? Kani mo, ayaw kong, kabalo ka nga. Pag makatulog, pagkamata ko, nagbiso na kong tulog, anak. Gusto mo toyo ni ma. Naram ako diri kay... Sorry ha, nakalimot ko. Wala ko naggasto para maingon jud ka nga nagtigom ko. Ah, sama, sorry, dali, ah, kay matulog na ko. Uy! My life! Ah, saman. Ano? Para, will you marry me? Sing-sing para sa imo ah. Kabalo ka. Huwag ko nalipay ni gibuhat ba. What? Sa problema nimo? Kanay mo gipalit-palit, imo pa lang gitigom nimo no. Nakuha kay kag makwarta ana. Magamit pa na nimo puhon og na kay mga emergency nga gamitonon. My life, upat na katuig. Gusto na ako nga ikaw akong makauban for the rest of my life. Kabalo kasultihan ka na ko. Inaani ha, para mahunong na nang imuhang pagpangambisyo mang una-una nga magminyo. Ang wa pa ko natagos ako pagkadalaga, gusto pa na kumadto Boracay, da sa das bakak, abakak dakak, mga na niya. 28 na ra ba ka? Wa ko'y labot, ha? Gusto ko maadto ang mga Singapore, Singap 5, ana, mga inana. Kaya sa gusto ko mag-travel around the world. Ayoko ka na na, ha? Ha? Bago ko magminyo, kana, masudlo, ako sa nakadtuan tanan, mas kana sa sa Kuan, Milan, Buhangin, sa Paris. Ah. Balag ako ra isa, balag di ma-Paris. Unya, ako ani. Magahulat ka, kung makahulat ka, ana lang na siya. Kung di ko nimo ka, di ko nimo mulat, di, go, o asa ka mo ato, di ta ka pugnan. Ana lang. Siya layas na dito, be, katuog na, kay matuog na ko. Sa kapoy kay ka-disturbo kayo ka ba, mura kang kuan ha, mura kang kuan nita mo, mata ka gabi ing dako. Ah, sa lawan niya, sa lawan niya. Sa mali. Sa sanitas. Okay. Hilaw pag yun. Dato ginoo kaya mo kumo. Pait ko na ng hilaw kang sanitas. Sasama sa kapait sa kong bati ka. Oh! Balik mo, lagi ka. Naunsa na? Basta ikaw pag-propose niya. Ibalbaran ko niya. Ha? Dito sa maminyas ako kay mo pa na siya matagbo sa pagkadalaga. Sa, ayaw lang. Dali, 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 dali. Sulod sa, sulod sa akin. Nagsima ang pundo ng putahan, uy. Lang, tama. Ihilak na, ihilak na. Nagana kag panyo, oh. Oh. Ano ko ihilak, ayo sikmahin ako. Di, tama, tama na. Medyo babae nga na. Ano kayo buhat mo yung ako nagtinarong naman ko. Wala mo na ibalos, good ba? Ah, wala ka nabalos. Kay mo na iba, ibamukha sa ko nga nakarman ako, nagabaan ako, yung anak. Kaya nagbago na mo ko, kapat ka tuig na nilabay, nagbago na ko. Hindi, karon pa niabot ang karma nimo. Agwantalan sa guna, ihilak na lang na. Ihilak mo sa taman niya. Sabit. Lang, Unsa man? wag ko, i-comfort ko lang. Comfort eh mo. Gusto dudes. Lang, gaksa ko lang. Like naman ako comfort mo, dudes. Sa sige na magaksa lang ko, ganun lang. Gaksa lang. Oy, oy, pare, pare, pare. Okay, may nga dyan, pare. May nag-uumpa dito, pare. Aba, ay sawa lagi daw diya, oh. Pare, mag-uumpa ka na dyan, kaya magkunindi kami dito, ano ba? Pare, maingay kayo, pare. Pwede bang i-mute nyo? Pwede bang i-mute nyo yan? Ha? Ikaw. Boy. Dudes, nasa man ka? Ay, pare, pare, pare. Ano ba yung kasama mo? Bakit maingay yan? First time niya ba? Ay, comfort ko. Ay, comfort ko. Uy, nasa man ka, Dudes? Pare, yung butang pare. Pare. Uy. Oh, Wala ka nagpakita sa kuha my life for 2 months. Ako ha, nagpakita o ikaw? Ah, ikaw ba? Dili kay dito ba kung Singapore, nindot ba dito Singapore ay ka nang layon-layon gani nga mangwan, musuka og tubig. Ha? Mermaid lion, kana mermaid lion mo. Tapos? Nindot kay dito, susuro dito. Oh, daghang kay nindot kay lang kasada dito. Nindot kay lang kasada dito ba kay simentado. Di ko nyo padayon on my life, lainan yung my life, oy. O pag kay text sa kuha, o pag kay pangumusta, o kay kanong murag kanalipay nga naabot ko. Ah, my life ba. Abi man ako, wala na ta. So wala na ta, ningon ko nga, hawa sa, kay di ko gusto magkuang ka, kanang mukupugson nga magminyo ba, pero karon okay naman, kanang, uy, kumusta naman ka, pahagbi. Ah, yun na. Ah, nari ko hatag si mo, oh. Oh, unsa man na? Kabalo na ko ani, proposal ni ba? Grabe, baby, basawan ako, be. Ayun na, dito lang nabasa sa inyo, ha? Kaya na, matuog na ko, tulog ko na. Ay, ay ko, itukmod, ay ko, itulak. Wala, ito, itulak. Sige na kayo, maipit ka niya. My life, my life. Dado. Sige. Junior, Junior. John, John. Cheek to cheek, and you should know you're in my heart wherever I go. Cheek to cheek. Mo siguro ni sample sa mga invitation letter. Magminyo na gini siya ba? At least ako, sakto naman ko sa edad, magminyo na lang pod ko eh. Abrihan na nako biya niya. Ah, ay, invitation gini ay. Ah. Oh my God, dili ako ang pangalan na kabutang diri. Unsa kini? Ah. Oh no. Oh my God. It's amazing. Oh no, dili. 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 Judge! Dado! Junior! Ay, kung singgiti. Ano nabuhat ni mo ni sa kuha? Ano yung ano nabuhat ni mo ni sa kuha? Nawanak ka. Di ba dili ka? Di ba? Dugay na ko nag-ingon sa imo ha kung gusto niyo. Ya, oh, di anak ko nga, lili sa karon kay gusto ko ba itong Singapore, mo gusto ko mo mutagbo sa akong pagkababae, sa akong pagkadalaga. Tagbo ka. Na karon kay tagbo na ko gusto na ko magminyo. Karon niya na na ko di ba. Tagbo ka kung kano sa gusto nimo. Diyos Dado, nga nang gibuhat ba nimo sa ko, Diyos Dado? Pagtagbo ka, kay mo man imong gusto. Ayaw kong bihay, Diyos Dado. Nakatasan na among kasal. Diyos! Gitawag na ko. Ayaw, Diyos! Ayaw kong ana, Diyos. Hindi niya sinadya, Diyos? Gitawag na ko. Gitlaw na dyan kayo na. Ayun, ayun, nata. Ta, mga anak ta na, nulat na niya ha. Ah, Dons! Sinyas na. Dons! Sige Dons, na. pero naman yung kagwapo Dons, ha? Ayaw ka na alos ba, Dons? Dons, ayaw ko biyahe, Dons! Dons, dada! Junior! John, John! John, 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 John! Nagpakasal mi ni Klang Klang. Og akong gibiyaan si Princess nga naghilak. Pero tingin niyang hilak. Ba, John, dada! John! Dons! Dons, anak ka, Dons! Anak ka, Dons! Kato bitong gihagad ako sa iya akong gibaliwala. Isa na nyo kanimo maintindihan niyo, Dons, ba, Dons? Anak, ginana lang, sa mga tigulang na, milig maintindihan niyo. Siguro dili lang gid kami. Di gid kami para sa usag usa. That's Salamat kasi gayon. Dons, maipit mo na kanimong ligid, Dons. Inyong suwat pagtatampo. Dons! Dudes. Dons!